Ang duha nga gagmay sunod-sunod na ni inahan. Kay ang unam ning gianak kani ato ning pizza 20 gianak. Sunod-sunod na. Adol-dol na sa siyang mother. Ang inahan aning kandi nga gagmay dinhi ay duha ani kabuok. Pero ang inahan anito as bakante. Ang uban sad ani nagkaon. Kari dire nagkaon dire Ay, nagkaon diha Nagkaon sa lawg. Na di ang ubang inahan. Nagsige sila kaon sa lawg. Namasok. Namasok Namasok sila. Namasok. Anak na sila diha mamasok.